1, 2, 3. Oh. Thank you. Bye. Bebe. Ah, di ba? Ako kisa na mawa nang. Di ba? Tarong na lang yung suwat tayo. Di. Kisa na mawa nang naikipapilit. Pwede sa miso. Tapos ba? Nindot ka nga negosyo. Nga negosyo. Hindi mo dahil. Mudungo sa kanay. Kana. Miss. Besa ha? Azog lihok ka. Azog lihok. Dili, magugaan ni sir. Huwag kang kakakuha, iduot. Naganon. Pwede. Ayaw nang liyo ko. Ay, tanawon mo rin buni. Kagitsinin niyan. Ano ang mga kuwan ba? At pastila. Are, sir. Ayaw! Uy, usap man rin imo. Dagan pag nagkapate. Paruhon naman ang Oo mapuwan. na, patika na magkabaw. Palihog ko. Pagkabutang, sir. Name for shield section. Third eye. Imahapod. Bunabod. Ano naman sir? Bunabod. Sir. Thank you, sir. Exempted na mo test. Una. Mura ka gikisag lulo. Di pwede ilaw. No. Ani ra gid aping. Amping ha. Magbabaw na lang kamay. Dada na. Last na ni. Lakaw na. Ready? Sure na ka?